Asa ba nga kining kalahoy? Wala gyud ko panggalatong. Adto ko sa unahan, basta kay mga kahoy. Kahoy niya. Uy, pre, pre. Asa ba ka, pre? Mangahoy ko, pre, kay wa ko ikasugno dito. Kay ngita ko kahoy ni may mga lubi dinhi nga daghan. Basi ko makaagi kahoy, sige, pre, Oh, kay sige, pre, kay ako. Maligo pud ko dito sa dagat, pre. Ah, maligo Kay ba? linaw man karon, pre. Oh, linaw ay. Ika di ko kuyog. Ha? Di ka kuyog. Ah, mangahoy usa ko, pre, kay wa ko ikagatong. Sige, gatong, sige, pre. Sige. Ah, sige, pre. Ah, grasya ni. Niya ikaw nga pinindot. Ah, may ako ni dalhon kay wa ko ikagatong. Ah, tapos. Wa. Ah, sakto ni gini ikagatong ni. Ay, kapag ang kini kahoy, ay, gikalipang ko. Ay, ibutan ko sa nila kahoy. Ay, kalibang ko pa kayo. Ay, ko, magibangsa ko. Ah. Ata ay kalahi ng bundok. Wala man tao man. Ako lang haon. Makalahoy. Wala mga tao. Kahoy! Kahoy! Kahoy!